aking harian sa Yuda. Ipakita, O Diyos, ang imong gahom, ang gahom, O Diyos, nga imong gigamit alang kanamo, alang sa imong templo didto sa Jerusalem. Ang mga hari magdala unta kanimo ug mga gasan. Awitin ang Diyos, o mga aking harian sa Yuda. Kamong mga gingharian sa Yuda, awiti ang Diyos. Awiti ug pagdaig ang Ginoo nga nagahari gikan sa kahitasan sa karang kalangitan. Aniya nagalanog ang iyang tingog, ang tingog sa gahom, ilha ang gahom sa Diyos. Awitin ang Diyos, o mga gingharian sa Yuda. Diha sa Israel anang iyang kahalangdon, ang iyang gahom ana sa kapanganuran. Makataha diya sa iyang santuaryo ang Diyos sa Israel. Siyang nagahatag sa kahom ug kusog ngadto sa iyang lungsod. Awitin ang Diyos, o mga gingharian sa Yuda. Awitin ang Diyos, o mga gingharian sa Yuda.